Maayong gabi, ma'am. Kumusta man ka karon, ma'am? Okay ra gihapon. So, ania kami karon aron sa pag-interview sa imong kahibalo bahin sa inyong tribo. Pero una sa tanan, magpaila-ila sa di ay may uban sa akong kagrupo nga sila Everine, Angel, Justin, Yanaan, ug Mark Steven. Ug ako di ay si Joan G. Bitsolan. No, so pwede ba nako ay balanon sa imong ngalan o taga-asa ka and unsa imong tribo? Ako si Eliza Mibayok ug taga Dahilayan Manolo Fortich Bukidnon ug ang akong tribo is tribo nga Higaunon. Ma'am, unsay usa ka butang nga espesyal sa inyong kultura? Usa ka lumad nga grupo na ilhan tungod sa malinaw nga pagpabili sa kalinaw pagrespeto sa kinaiyahan ug talagsaong mga tradisyon. Ma'am, unsa imong ganahan sa inyong tribo? Sabot og pagtahod sa kultura importante aron mapadayon ang identidad ug ang mga tradisyon alang sa umaabot nga mga henerasyon. Daghan kayong salamat, ma'am. Unsa po din mo ang gusto masayran sa uban magbahin sa imong tribo? Akong ganahan sa among tribo kay ang panaghiusa ug pagrespeto sa usag-usa. So, giyon sa ninyo pagpadayon ang inyong kultura kan? Kultura sa kalinaw ug mga ritual ug tradisyon. Daghang salamat ma'am, labi na sa imong oras na bigahin para sa mga God bless ma'am. Thank you.